Personal nga pag-ampo sa taong masakiton. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, akong paglaom sa himayang dayon, ako nagaduol kanimo karon nga nag-antos sa sakit. Ginoo, nasayod ako nga ikaw ang tinubdan sa tanan nga kaayuhan ug kaluwasan. Busa naghangyo ako kanimo, palihog hikapa ako sa imong gamhanang kamot. Liguna ako, Ginoo, sa mga panahon nga ako naglisod ug nagantos. Ihatag kanako ang kaisog ug paglaom, nga bisan pa man sa akong kahintang karon, ikaw nag-uban kanako ug wala mo ako pasagdi. Ginoo, hatagi ako og kusog nga makasugakod niini nga pagsulay. Gipasalamatan ko ikaw sa mga grasya ug panalangin nga imong gipakita kanako sa matag adlaw. Bisan pa man sa mga kasakit ug kalisod, nasayod ako nga ikaw adunay Dios nung laraw alang kanako, ug ang imong Dios nung gugma dili magdumili sa paghatag kanako ug kalipay ug himaya. Kung imong kabubuton o Ginoo, hinaot nga ako makaangkon og hingpit nga kaayuhan. Apan kung dili man, Ginoo, hatagi ako og kalinaw ug dawata ang akong pagsalig ug pagtuo kanimo, bisan unsa pa man ang mahitabo kanako. Kini akong gipangayo, pinaagi ni Kristo akong paglaom sa himayang dayon, nga buhi og nagahari uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.